Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang magsunod kanimo Ginoo makabaton sa kahayag sa kinabuhi. Palihog ko og lingi sa imong tupad ning na sige kag sunod sa Ginoo. Pasabot og ato sa ning himuong negative, ang dili magsunod sa Ginoo ngit-ngit sad og kinabuhi. Nya kun ngit-ngit ang kinabuhi, dili gyud magkasinabtanay, kay ang tao nga naas kangit-ngit magkapangka-pangka, mga dapsot, mga samad, magkalapok, pertig yung ilara. Muna'y gitawag na to miserable life, miserable, alaot. Munang naingon gyud si Kristo diri, alaot kamong mga Parisiyo, alaot kamong mga magtutudlo sa balaod. Nganuman nagsunod sila sa ilang tawhanon nga kinaiya, dili sa Dios nong Espiritu. Nya unsa may timailhan sa nagsunod sa tawhanong kinaiya, matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, suwat niya ngadto sa taga Galacia, ingon siya, makita kini aw sayon ra kini pag-ila kadtong nagsunod sa tawhanong kinaiya, makita kini diha sa malaway, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagpakapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung pangandoy ug uban pang mga sama niini. Lingiay mong tupad na sad ing na wa ka maapil na mga buhatang, di ka masinahon, wa mo magkabahin-bahin, wa mo magsigig bingkil-bingkil, away-away, na way palahubog diha, wa man maapil diring pagsuyop. Wa patingin ni mauso sa una kaning suyop, ana no, kaning pangabit, ana, pag same-sex union, kay mao man na part man na sa pagkalaway day, no, pagkalaway na aden dia. Nganong miserable mga atong kinabuhi kung kining mga butanga atong sundon, tungod kay pulos gini para sa lawas, gitawag na to lawas nung katagbawan. Musod na gay ng atong pangandoy sa lawas nung katagbawan, maggubat na kita kay lain-lain mantag pangandoy. Pero matod pa diri ang Espiritu sa Dios, matod pang San Pablo, ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailom, kaluoy, kaayo, maminatudon, pagkamapaubsanon, o pagkamapugnanon sa kaugalingon. Pastilan og maunipuy-an sa asawa ug bana, gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, matinud-anon kanunay, nya magpugong sa kaugalingon o nya mapaubsanon sa inyong paminaw. Unsay mahitabos pamilya? Ha? Di lang malinawon, balaan pagyod, muuswag pagyod. Unya kung mao ni puy-an dinis parokya,
ang pari di na magyaw-yaw. Pero mangoreksyon lang yapon sa period o kama. Ang pari dili na magsigi og patuyang sa kaugalingon. Ana, hasta sang mga parisyoner kusog na sad kayong mupaambit sa ilang grasya. No? Dili na sad mga hakog, dili na magpatuyang sa kaugalingon. Ang uban mo simba lang kung nanay sakit. Nga di pag yun muhog sa kolekta, mangayo pag yun og donasyon. So, doble mo sa atong pildi ani. Nga naman, kanindot di ay kung magsunod ta sa sugo sa Ginoo. Ingon ani na karon ang kalibutan mga igsoon. Pero dili sa takalikay, kay naa naman kita nasod sa gitawag og cyber world. Ang ato ro mga transactions, kwarta, mga kanang items nga atong pamaliton, daghan na kayo nga naa diha iagi sa internet. Mga information, hasta karon ang atong mga politicians, naa na gyud sila ni butang og daghan kayong mga investment diha sa social media. Kaya nga ito mga mainstream media, awa naman, naluka pa naman. Di naman kayo mo ginatanaw sa mga tao. Kaya awahin naman sa dangila. Kaya ang katong pamaagis una, di naman. Mo nang nidaghan sa doon ang mga tawag ko na ito, mga trolls or mga dili tinuod nga mga information. Una, kinahanglan kita ron, guided by the Holy Spirit. Kaya kung guided lang ta sa atong tawhanon na kinaiya, mailad kita. O sa ato sang pag-ila sa tao nga matinud-anon, ato sang tan-awon ang ilang binuhatan. Labi na gid karon sa atong pagpili nining ato mga pilionon sa eleksyon, tan-awa ko no og guided ba sila sa Holy Spirit or guided ba lang sila sa evil spirit. Yaon sa toy evil spirit, tanawa lang ni, di ba sila palaaway, dili ba sila hakog, dili ba sila malawayon, dili ba sila madinumtanon, wa ba sila magbingkil-bingkil, wa ba sila magkabahin-bahin, dili ba sila kanini ang mga mapatuyangon sa lawas ng pangandoy. In short, dili ba sila bisyoso, maampuon ba sila, kusog ba silang mupasaylo, mapaubsanon ba sila kung manabi o mubuhat. Niya ang ilang binuhatan naghatag bagkalinaw, kauswagan o kalipay sa ilang isig katao. Pero para alas ilang kaugalingon, porte na nilang mga datua, porte na nilang mga ka-powerful, para ragin silang kaugalingon, din alang tamubutar ana nila. Nga naman, why pagmahal sa mga kabus o mga kanibitang gitawag na to, nagantos sa katilingban. Munang niingon si Jesus dire, nagsigi mog tuman-tuman sa balaod, maghatag pa mo sana 10% sa inyong mga income sa mga lamas o uban pa, pero inyong gisalikway ang hostisya. Sa tinuwa dire, ang hostisya o ang gugma sa Dios. Hostisya. Unsa man ang hostisya? Lingay mong tupad. Inak. Kasabot ka ng hostisya. Unsa man ang hostisya? Kaangayan. Unsa man ang kaangayan? Dili kaangayan. Kaangayan. Unsa man ang kaangayan? Nga ang matag tao angay-angay tas grasya sa kalibutan. Nga way tao nga way gikaon, nya doon na say tao nga nagsigig labay sa pagkaon. Way tao nga
nagpuyog balay nga way atop, samtang ang uban tao daghan kaing balay nga nindot pero way taong gapuyo. Dili na ni hustisya. Tanaw na to ang ato mga politicians, apil na sa ming mga pari, tanawa, dili ba wa ba mi magsigig himog daghan kaing balay? Naitao nga naghuot sa gamay kaing sakyanan nga tricycle, galisod nagdagan tungod sa kadaghan, samtang naasay pipila na to ka mga tao nga ladlad ang ilang sakyanan sa ilang parking area, pero jutay ra kay silang gapuyo. No? Inhustisya na. Ang nagbuhat ani nato nga mga leaders, labi na gyud mga politicians, dili nato butaran. Lagi, inhustisya man ang ilang gibuhat. Bisan pag mga batid kay na sila sa balaod, may kay na silang musubay balaod, matod pang Kristo lagi, tanan yung gibutang sa balaod nga 10%, ihatag yun, pero wa mag-practice og hustisya. O kana sa mga tao nga way pagmahal sa Ginoo, kana bang magsigig promote anang mga buhat nga yawanon, mga kalibutanon, careful sa taana. Kay kung magsigi sa tagpalambo sa tong kinabuhi niya, wa tay Ginoo, abot yung panahon, mahugno ra gyapon ta. Kay ang Ginoo mao may atong guide, mo nang niingon kita sa atong salmo, ang magsunod kanimo Ginoo, makabaton gyud sa kahayag sa kinabuhi. Kanang wa magsunod sa Ginoo nga mga politicians o mga leaders, i-condemn na nato, di tamo suportaan na nila. No? Sige, lingay imong tupad, yung nakinsay imong butaran. Ayaw lang, ay lagi sulti kay personal na nato. Sige, manindog na ta.